So, dayo na gid ang swimming pool day. Oh. Karon day nan namin sa kuan nabilian na. Nag-charge ako kadiyot kay kuan. Palubot to na ako cellphone. Nya magkapakapa sa ko diri. Pa-chill-chill sa kadiyot. So the day today is the day today is August 4. August 4 din kan padong alas 5. So mag-charge ako din montage sa kadiyot. Kay nindot sa diri. Yun, wala pa na puno dahil pero excited na kami dahil. Ay, tuman na ako eh. Yun! Huwag naman yan eh. Karun, luan mo na eh, Kuan. Tulan na mo. How to swing. Sige, sulog ba sa kanan, Kuan? Sige, sige. Kuan ba? Sulog mo na kay para kani ka nang para makabaw. Professional ba? Professional. Learn how to swim. Yun! Learn how to swim. So, ari ha, inaniyo na siya. Tudluan naman. Yeah. Learn how to swim. So first step. First step ha. Ganito gagawin nyo. So, ganito. First step. So, apat lang yan ako yun. Tolo, sir. Tolo, sir. So, tuluro pa kayo na. So, sige. Okay. 1, 2. Kaya ta daot ta. Balik. Ano? Proper exercise ba? Sige, warm up sa dana kay bahal bayan yan eh. 2,000 yan eh. Sige. 2,000 siya kaya Ano sa dana? suliton. Exercise na. Ay, mangita sa tag lugar ba? Lugar ba? Dire. Ngita sa tag kanang sakto nga pisto para mga how to swim ba? Learn how to swim. Kung ganahan gyud mo kanang kuan kanang kapuyon jud mo ayo. Ari mo diri. Kapoy kayo. Learn how to swim. So, First step. na siya. Sige. Sakto na. Sige. Ibin nagmayo dai. Ha? Ibin nagmayo. Ibin magmay. Ana, sige. Ana dayon, sir. Disunod ana. Dayon. Proper exercise. Sige, sige. Ana sila. Kalor na kayo na. Sige. 1. Sige. 2. 3. Work. Mo na din kuan dai. Learn how to swim. So, ito na dyan paglangoy. So, teach mo na, dive. Sige, dive. Dive. Dira dive. So, karon na dito kuan day kanang training officer. Then karon kay tudloan mo sa pag kuan how to proper dive. So dive kay ana siya. Jump. Ana na siya jump. So jump. Then ana. So, jump then ana. Oh. Jump ya ana din. Ya pwede mo ka. Ana jump. Sige. Yeah. Jump. Jump. Ana din. Kung ana ka jump. Oh, ana jump. So, karon kay kan, tudloan mo ni kan. Kana swimmer officer how to proper dive. So, okay. Ano ni siya diri ha? Ari diri kita. Ari ni ta diri sa landong. Learn how to proper dive. Ano sa landong ha? Proper dive ha. So, ini siya mag-dive ha. So, first, okay. Ari ta diri, palay-an na to. Ay, layo kayo. First step kay ana siya, ano to? Ana. So, ana. Ge, para ka siya, para taas yung mga hangin. Ano siya ta? Okay. 1, 2, 3. Mao na siya. Training officer gamay kay hangin. Tumao na ako. Proper guide how to swim. Kanang how about kanang kon? Kanang kon ba? Ano ba? Tagkayad ba? Kanang higda ba? Mag-float ka kay murag namatay na, higda ka. Float. Learn how to float. So step 1, o sa step 1? Step 1, ano siya? Sige, oh. Daot ta sa limoy, daot. So, learn how to float. Ada magic do. Wala naman. Sige, nani mag-float ha. Then, first, higda. Sa loob ng kao, dayon. Chill ra ka sa tubig. Ano siya? Na. Float ra ka, ana. Ala, sige. Ana. Mal siya, how to learn float in a basic ways. So karon sige, bagkon ta. Back float ta, inaniya na siya.
Bakplot. Unsa ba kokplot? Kokplot. Kokplot man mo, di mo na bakplot. Ya diri kay kon sungog sa mga bata. Kita ka na kanang kuan kanang dimao. Kanang private property wa. Nakita. Iya kayo kagi kayo. Oh, kagi kayo nana sa kanang iyo kita ang kanang kuan. At ngal. At ito. Balik sa tatakan. Lo mo how to proper swim in a basic ways. Usa ang pagtaas ug hangin. Unsa ano kanang kuan? Kundara ingan na. Tudluan sa mo nga how to swim nga na. Mura kay nagkuan ungo. So ang proper nga nang kuan. Ang proper jud lang mo. Unsa gito sir? Ang proper jud lang mo ba? Proper gid freestyle. Lakaw na. Ana na siya, ana 1 2. So dapat kuan ko na ni ka-anak ka nimo, timingon nimo sa pika sa ana na sa ana. Oh, ana ba? Ana. Ana So na sa ang una jud training na pila mo ka boxer? ang upat ya pangayon ako, Upat ra pa ngayon. So kinahanglan kanang kuan kung di pa ka ba langoy, arel mo ni kuan ni Buster kuan. Just call her name kuan Mundihar. Nana may kuan kanang 50% off, apid na delivery. Libog kay kuan ang training officer. Daghan kay mga training diri day. To jud kauwan ba gabsa pa kan ngakawan na mga totoo mga Sound. kuan nga a few moments later. 1 eternity later. Karon kay mag-chill sa diri kay kuan. Gisungig mo sa mga bata, di ko na mabawam lang uy. Bagko biga ko ma, bagko biga tuddo sa paglangoy. Di na makabawam lang uy. Karon day kay mag-chill sa diri. Maakaan ba na kuan kan pahuwa sa diri kay. Ay. Kapuya. Kapay kilawas na, may kaon Ikaw ugma ni, pamaulan na tani. Ay imong tambal na maghikog. Pero di nakakapuyan mo. Magpahuway sa diri ka dito. Bigno na kamo bigno na kamo. Kapuy kasi na. Pahuway sa diri ka dito ka. A few moments later. A few moments later. Hold me. Cover massage. Sunday. Man natin may ligo ko anday. Swimming pool. Puya eh. Oh. Karon day kay kuan. Ang pailis may kwarta rin yun. Dollar man. Dili niya ako kuan. Iyahan ni. Karon. Ilis sa og kwarta. Excuse me. Mudawat manis. Kani dia. Wanay kaon ng mga bata. Anaji kaon. Lying alone with my head on gold. It feels so right. Kada duha ba day kuan day dawat day. Tuo sila piki. Ay, one eye sapi. One eye kanon. Ulo, may kwarta no, one eye may kaon di. Mamatay mi ani. Busog ni din no. Busog ba? Naka-scam pa, discount pa mga men. Discount may kuan day. Pina-discount naman. 20% ang discount dito. Naglibog mo sa gilid mo ka ba kuan day 80 na bayaran day. Ay gani, wagi wangan gid. Among kuan ang nakaon mo kay kuan. Ang siyumay kay kuan man tag tulogis. Then ang puso sad. Ako kay kuan man ako unom ka puso. Kuan. Pila na ko? 20. 20. Then kuan sad siyumay sad unom 40. Yaya kay unom sad ka kuan. Ka puso. Pila? Kuan sa sinta. Ya, kuan siyumay nga kuan G's. Kuan cinta. Ang nabayad sa sinta ra. Akong gingon kay sa sinta ang libog. Nadi may kanang group presentation day. Nanginanglan may support day. Kuan kanang through sharing our presentation group. Nanginanglan may support ninyo na tabangan mo ninyo. Kanang share nyo ang video na mo or mo kanang mo rate mo sa video. Siguro so like, comment and subscribe and don't forget the notification bell. So sunod na pod.